click that like button, and subscribe. And hit that notification bell for more. Hi! Hello! Kumusta mga higala? Kini si Fred Amora, makiguban kaninyo. Atong sulayan, matag Domingo, nga makagahitag pipila ka oras nga makiguban kaninyo, no? Daghantag labi na tayo adlaw sa Domingo, adlaw ka na sa kanang pamalandong, no? Pag nilay-nilay sa itong kinabuhi. So, adlaw po sa pagpahulay, di ba? So, uban niya ko ninyo. Alas 12, kutob alas 2. So, ayan na to, ha? Nga. Dalitan sa muna kong mga awit, aron malingaw mo. Nga hiskot-hiskot, no? Nga Domingo man lagi, managiingon na to nga wali. Sermon ni Fred Amora. Pero dunay mga notes sa mga manindot nga mga awit nga itong ipahinungod alang kaninyo. Ya no me importa el que dirán, ni de las cosas que hablarán. Total, el que siempre habla. Yo no pienso más que en ella toda hora. Es terrible esta pasión. Okay, mga Spanish songs, no? Sin saber, Sige. sin siquiera sospechar, mi deseo de volver. Mga seniors niya, kumusta? Dado vida mía, quedando triste, noche y día. Kumusta mga kasakay, mga senior citizens? Mirando siempre tu casa. Y esta pasión que lastima. Y este dolor que no pasa. Hasta cuando iré sufriendo el tormento de tu amor. Ya, sama sa nandan mga higala, kung doon na may mga pangutana, sama sa atong ginabuhat, no? Sa atong radio program. No puedo verte triste. O pwede mo mutik sa ato ang cell number. Nasa screen, di ba? Makita sa screen ninyo ang akong smart. Okay. De amor. Me duele tanto el llanto que tú derramas, que se llena de angustia mi corazón. Yo sufro lo indecible si tú entristeces. No quiero Okay niya tuwa pagkakuha sa akong mga numbers. Sige, smart, no? 0921-492-5675. jurado amar la muerte. Nga doon na sa tay Globe, no? 09 Aman después de muerte. 05-142-8720. Si yo muero primero, es tu promesa. Sobre de mi cadáver dejar caer. Ay, si Joyce. Ako, si Joyce Amora. Nakiguban ka na to. Hello, Joyce. Y que Nya si Jean. Jean Camos. Hi, how are you, Jean? Kumusta niya? Mga guwapa niya to listeners karon sa Facebook, sa atong Facebook live streaming. Aha. Ganiyasad si Mr. Francisco Stewart Muho from San Isidro,
USA. Alma llena de sentimiento. Do, paminawa ko do. Mao kini ang matag Domingo nga tulumanon. Wali Cantada. Wali Cantada. Uban kang Fred. Kang Fred Amora. Maga sermon, maga wali, unya nuntansan og mga kanta. Sige. Adi apay lain, Spanish gihapon. Mga mistisyo ning mistisa ato mga listeners. Ano kaninyo, ha? I really miss you all. Tinod na. Mingaw kayo. Usa ka bulan kung nawala sa hanginan, pero karon balik na naman si Fred Aura. Hala. Yo soy ratón de tu ratonera, trampa que no mata pero no I really miss you all. vivo muriendo prisionero. Mariposa traicionera, Balita, no? todo se lo lleva el viento. Sad si Fred Amora. Mariposa Karon Lunes, sugod sa Lunes, mag-uban na sadta sa atong naandan nga 11 to 12 nga tulumanon, ha? Nya kining matatag Domingo, 12 to 2 o'clock. Ato ning paningkamutan kay panahon karon nga magauban-uban ta. nunca jamás junto a ti. Atong pahimuslan ang panahon nga niya pata. Dolor y no regreses a Kay wa ta kay boss dagan sa kalibutan o mao na ba ni ang end of the world. siendo a los pistis Kaya na ni daghang pastilan na ay cerca del sol. Delta Bayran. Sarap. Delta ka Bayran. Mao na. Ha? O kanang coronavirus mga bago. Delta Bayran. Variant. Nya na pa'y maningil ko utang. Manghulga pa og Delta Bayran. Ay, mujer, ¿cómo has estado? So mga higala, kinahanglang mag-uban kita. Kanunay, ha? Imong mga mahal sa kinabuhi. Mira estos celos, Imong mga kahigalaan. Kaya wa ta kahibaw kung si daga ning kalibutan, ha? qué fácil Kaya es. ako mismo na kong sabot. Los muslos de color. Apil man, mga buutan, di ba? Bisag mga buutan, dili pala yun ni coronavirus. Mariposa traicionera. Mr. Francisco Stewart. Okay. Mariposa no regresa. Nya, akong migo si si Oscar. O Oscar Diano. Bay, kumusta niya, bay? Ya no Nabakunahan na ba, bay? hay mariposa. Akong amigo nga taga-tabahan Gindulman, Bohol. Oscar Diano. Murag mama, ore, edad na mo, tiyali. Murag 52 na mi. Vuelador, que tengas suerte en tu vida. Ay, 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 ako agaw, si Grace. Ay, day Grace Amora. Kumusta diya, day? Sa Japan, madalinis Grace, no? ay, ay, Day Grace, ingat kamong tanan diya, ha? tú te me vas a volar. Ya akong idol nako mga higala ang Cebu base nga magsisibya si Sir Chris Rowari Keraon, veterano gid ni mga higala. Te me vas a volar. Sa pamantalaan sa radyo veterano ni. Karon to sa Cebu siya nagasibya. Murag duha ka istasyon ang iyang sibyaanan karon. Di ba? So linto ko mga higala na ako idalit ninyong kanta mga higala nga kana bitaw ang awit bitaw nga apoy mensahe bitaw kana bitaw naatay mga problema unya kanang
magsigila taghilak. Ay ayaw oy. Ug mahimo di na ta mo hilak oy. Kay akan si man ta kita hilak, kita rapoy sakit atong dughan. O di ba? So kanang nagpahilak nimo ing na nga wa na hurot na imong luha. Kining awita alang kaninyo sa mga mga heartbroken. Kanang nagihambin nga mga kasakit sa ilang dughan. Move on na ta, move on. Katong mga heartbroken na. Katong na yung mga kasakit sa ilang dughan. Move on na ta, move on. Katong naghatag ka na itong kasakit, oy, bahala na kayo sa buhay ninyo, oy. Move on na ko. Katong mga uyab na to nga walang hiya, ni biya laman. Dako na tagasto niya, ning biya lagkalit. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Move on na kami. Move on na. Tanang gusto mo, ibanos mo kapag-iasan mo. Ibuka sa mga pagpanggap, paggantin nga na ang pukaroon mga luha. Mao kato ang awit mga higala nga giuluhan og jamunay luha alang kanimo. Di na ko mo ilak oy. Bisag dako kung gasto ni ni biya ra makagkalit. Walang hiya ka. Sige. So
Ibalita mga higala nga si Fred Amora o nibalik na kay atong Ginoo magali mobalik magani Fred Amora pa ba? Ha? Matag Lunes hangtod sa Biyernes na atay Facebook lang gihapon na maghisgot tag mga nindot nga balita sa Bohol. Mga bulanon nga mga kaigsunan na to, labi na sa laing nasod, ay pagkanindot na sa Bohol. Oh, bisag na i-COVID pero padayon. Na kay gobernador nga perting kugihanag yun, mga higala. Inatunta ngayon yung maila-ila. At mga bulanon nga to sa laing mga lugar. Nga kami diris Bohol, ay kalaway sa Ginoo. Ha? Kung bati lang gihapon. So, hinatunta inyong ibalita mga higala, nga si Fred Amora, ni balik na sa iyang naandan nga tulumanon unya na pag siya espesyal nga matag Domingo nga karon atong gisawan wali magsermon si Fred Amora na po'y mga kanta diya nindot matod nila rock and roll. Alang kang Kasumi Mandera. Hoy, igagaw ni sa akong asawa Mandera Kasumi. Jarang diuhan ko no. Ya si Joy Buten Amora ay ako mga agaw. Mga gwapa niya ako mga agaw oy. Balik na sad si Fred Amora sa kahanginan. Sugod og mga dalawa, ha? Ugma, sugod ka ugma. 11 to 12. Madungog ta sa Radyo Hagna, Radyo Ubay, DYDL Carmen, of course, Facebook live streaming. Pasalamat day ko sa akong partner karon. Imported akong technician mga higala. Si Kent Ivan Dukaw Amora. Wala na akong gwapong apo mga higala, no? Kung siya information technology, so naot ko nga mo padayon ni mag-engineer ni po ko. Akong technician karon, OBS ang among gigamit, high-tech no. Kent Ivan Dukaw Amora. Anak na ni Ferdinand, akong kinamagwangang Lucky, yung misis. Sa kay school teacher, no? Maestra sa public school, si Miriam Dukaw Amora. Diya taod-taod mga higala, dagat isgutan ha. May mga isgutanan bitaw nga talagsaon nga ordinaryong pangutana pero ang tubag lisod pangitaon. Dili sa atong tulumanon ato nang isgutan sa maparanglit karon na nagtext ako Sir Fred, naminaw ko nimo. Naminaw ko na siya. Of course Facebook no. Hisguti Sir Fred og naa ba tinuod langit ug imperno. Pero tingli sura isang pangutana na abonoy langit
o imperno. Karon totoo. Ato na isgutan. Ay, kumusta? Hey, kumusta mga higala? O diya, kadtong ako mga kahigalaan nga dugay-dugay bitaw nagsigig pangita nato. Moingon nga, Fred, asa ra magka Fred? So, ibalita ninyo ha. Ibalita nga si Fred Amora niya nabalik na pod. Niya hangtod og mahimo. Di na ta mawala kay ako gimingaw po ko ninyo. Oy, gimingaw po ko ninyo. Labi tinuod. Tininatas radyo, mingawon, gupod na diya mawala ta. So, mani, magsige lang kong music una. Sabtang mangita kong tubag atong pangutana nga naaba ko no'y langit o imperno. Pertelisura niya pangutana. I love no one but you. Oy! Please answer me. Say you love me too. Eddie Peregrina. Uy. Make you happy. Truly I'll do. Aha. Believe me. Believe me. Tuhoy ko. Believe me that there's no one but you. Just answer me. Tell me you want me to. And I will give you all my heart and soul. Ay, si Inday Hilda. Taga-Dindol man nga tuwa na sa USA. Hilda Dupit Bender. Nindo trabaho ni mong piano si Hilda. Oy, Day, kumusta na, Day? May mga music, Day, mga karaan. Akong hatag ninyo kay Domingo man ron, mubalik ka sa mga kagahapon. That there's no one but you. Just Taga-sawang ni si Hilda. Pagkabuutan na nila, mga Dupit family. and I will give you all my heart and soul. So love me as I do, and don't make me blue. I promise I will love you as long as I can do. Believe me that I want you. Ay, kumigo si Nano. Believe me. Ay, kumusta Nano? Monitig, mga technicians ni Sir John Daniel, no? Mga internet ninyo. Ala, magpakabit ka mo, kusog kayo. Ang atong fiber to home internet, no? Tawagan ninyo si Nano, Gitgano. Andali kayo, taoran mo dayon. My heart and soul. Ninduta, oy. Okay, so aritas katutuang asar batog. Nagdungaw ko ganihag Biblia. Uy, Biblia mga higala. Ako tanaw ko sa tubag atong pangutana nga naaba ko no'y langit o imperno. Oy, ninduta, oy. Ay. Kapag ikaw ang umibig Alo, makahilak ra mo ko ning kanta, oy. at saka masawi, Hoy, nako. di mo ba daramdaman Mainumdum ko atong akong nauyab mga higal nga perti, kalambing. Maparaygon kayo. pagdaramdam ko sa'yo? Paraygon kayo. Ito ang siyang tunay. Nya kwanto siya mga higala akong uyab akong hinumduman karon. Tungod aning kanta ba? Ay baka Kwanto siya teacher. mo ba Teacher ba? Basig gato umog ka ng maestra, dili. In English luman teacher, pero sa Binisaya pa, magtutudlo. Oo, magkatong uyab, magtutudlo, mga higala. ako ay nagdaan Manong magtutudlo?
Kaya huwag mo ato may shopping mall ba? pusa Manoroy may shopping mall. Makitag bag na kanang branded bitaw. Ha? at kung ikaw ay Ano mga bag na mahalon ba? Mutudlo dayon. at tayo ay di na magkita. Makitag kwintas nga 24 carats pag yun. Oo. Mutudlo dayon. Mga siya. Di. Lagi ko Di. Bili mo ako niyan, di. gabi at araw ay lagi na lang ako ay Pastilan to ako, uya. Pagka magtutudlo. at ang dalangin ko Ang ending sa among love story, mga higala, na ibalo mo. sana'y magbalik kami. Ay, walang hiya. At kung ikaw ay wala Pag-uso sa internet, mga higala, at tayo nakauyab og German. mga bakas ng lumit Loy, Fred Amora. Oh. Gibiyaan si Fred Amora. Tuwa na. Mingkuyo. Sa iyang uyab nga German. Ala. Salamat kayo. Mga tawa lang gud gihapon tabi sakit ka Diyos. Sakit ka Diyos dughan ba? No. Kay kini ato lagi kinabuhi sa to nagingon. Bisag unsi kasakit. Ha? Kay naa mo jud kasakit, di man jud kanunay kalipay. Bisag unsang kasakit. Atong dawaton pero mo padayon tas unahan dili ta magpabilin nga magsigilan taog ka ng dangoy-ngoy. Dili maayo. Sa in English pa na move on. O sa move on, di ba? In English pa ng move on. Sa Binisaya pa na putli. Nug-in na ng ijang. Di ba? Huwag ako sa katang Ay, diyan, nindot kayo. Victor Wood, Bisaya. Hagki sa makadaghan. Pagina sa makatahan kay king kalang iwaw sa imong kaumo Si Joan Rosario sa ang mga damgo naman nga maghadlang si Joan sa Edmonton ba ni sa kalang o sa Montreal, Canada. O tuwa sa Canada ni Joan, nindot ra ba nimo kanta oy. Hi Joan, kumusta na? ina Kani sister ni makataghan akong migo po si Tongtong Renario. Natuwa sa Edmonton, Canada. mao'y giminaw Matod pa ni Tonton nga Tongtong makabisita po siya sa akong anak dito. Namo kayo anak dito nga naminyo po sa Canada sa Calgary City, Alberta, Canada. Matod pa ni Brad Tongtong Renario, magkita-kita ko na po sila. Ay, sige. Salamat kayo. ang mga damgog naman nga maghadla usahay sa akong kalang dili gayud Si Nida Olaybar, nakiguban po ka na to. makimingaw Nida, akina kumusta da? Kini mga Olaybar, pariente naman ni namo. Mga Silyakay, Bitangkor, Olaybar, pero naghahanap pa rin. kaya ko